ambot niyo sa mina, ambot ninyo. Ito na lang may kamama, be. O, mali kay Ganun hinungdan. no. Uy, pulos. Mali kay hinungdan. Tara na. Kapamahan. Sagdi na siya. Ay, paitan natin mga anak, di ko masugo at uarya punta ng trabaho. Sinan, mga bata ah. Nagubot na ni mga bulak way plastar. Pre, Oy, gusto mo na ikaw naman yung hinlo nung diyan noon. mo lagi pre na. Saan ang mga anak niya eh? Alam nga magkinsay ato pahinloon nga nato yung mga anak di man pumahinlo ka sige na maglaan. Ito na namura na magkababae nung diyan noon. Pwede kayo masugod eh. Sugod daw. Luhar ba nakabok kong anak pre nga sao man nato. Usaw magkisa pa may lain mo ko di na ako maghinlo di ting way plastar ning balay diri. So kapag layas si mong asawa ba, murag ikaw na mahinoy-luoy nung kayo noon. Sagdal na to kay. Pinatang gisgot anang mga importante diha nga. Kon. Kay murag lisod kayo ba? Ipit kay tanang istorya ha. Usa may kuan mo. Hindi ako bagay, mati na, bantayan ako nga kuan. Wala na may luoy na makikatanaw ni noon eh. Mao lagi no. Bisa pag kung saon ako. Di man akong sugo, ako ang lihok. Di bisan pag di na ako nagwano Ay, kay. kusuga man, boy-boy si mga, kusugin mga sigunsa. Mahimo pre kay sa mga anak ko Kasi na. trabaho rin mo yung taon niya. Sagingan. Ganyan na, si, Sahay wa ang saging na to ron wa kayo duty kay. nabantayan ako ng mga anak mga... kuan. Kung sa ipalit na ko aning background nga wala ko tagain ni papag pangpalit. Hapit na among party. Ambot ka to si Berto karon. Yung ulawan so ko ani ba wala ko tarong masuot sa pilahan. Ano ka suotan pag Christmas party te? Wala gani ko tagain ni papa no. Na, ako pud gani na, problema ko unsa akong suoton. Sige nga ni mas papa. Wala pa pud gani no. Ikaw na itong atong ingnon. Ikaw una pangayo masunod ra ko kay magyaw-yaw na gyud to. Klaro man. Klaro kayo pero ato yung pugson. Di mo nga tag pugson yun na to. Ako tama man Saan na. pagwa siya kwarta? Tama na. Ato ka ikaw una. Maulawan ta kay sa eskwelahan puros biya mga kwartahan to mga kuno niya. Kita maot kay tagsanina. Ani ino na. Kita luwi kitag mga suot atong Sige ato mo saan ako. Ikaw una. Pa. Nakoy hangyo siya mo ba? Sa lang yo. Nahapit na Christmas party naman ba? Wa ko'y sapatos, wa ko'y sanina, pantalon. Pwede, palitan mo nimo pa? Kuan sa lang tingali dong kadang ato pa mo ko nagpalit mo atong sapatos imong pantalon atong isang aging bulan. Hindi pa mo tayo itong masuot sa tingali kay api kita ron bakay gamay kog agi ron sa trabaho sa gingan kay up baya mi no. Indot mo gunang bago pa para di pud may maulawan sa eskwelahan pa ba? Upod pa. Dili man god. Ang ako gusto ta mo na ako palitan. Pero ang problema ron kay nagkuan baya ang among duty ron sa trabaho sa sagingan kay minus ang saging. Ah, di lagi na pwede pa. Uy, di dyan na pwede na nga na. Wala may masuot, maulawan yun. Gani. Pwede naman tali magparty tingali mo nga. Atong aging bulan gipalitan baya mo na ko tong aging bulan no. Nangaguba naman to Ano pala. naman gusto? O sila, kita pa ko sa sapatos haran dito gibutang tong sapatos nimo sa may nagguba law atong man maguba. Mas nindot man ang bago para nindot tan-awon pod. Ganino, ang among silingan, bagutanan niya. Kami kay, Wala. wala. Sa mana, oy. Mo lagi unta, gusto ko talaga na ako pero ang problema ba ang akong agi rong mga sweldo rong ko ana. Pero talaga yung gamaya igura sa tong konsumo na to. Pasalig pa biya ka tong paglayas ni mama nga ipalito nimo tanan namong gusto. Mo lagi, gipasaligan. Wa may problema ng pasalig. Pero sa pagkakaroon akong hangyo sa inyo ha. Ayaw lang sa tingali kay apiki kayo inyong amahan. Piki kayo. So, Ipay wala na lang ko ng laba. Ingon man ka nga, umang laba ko, palitan ko ni mo bago nga bag. Wala dito. May Buton. Tara na Aw. oh. Imong dala mga ta bataan palitan. di man mo sabot sa kahimtang sa ilang amahan. Kabalo nga way agi pa kay karon kay anto ang kuan sa sagingan op. Ano man yung pugson magyud nga magpakanaa man bisag wala. Ko ba? Palitin ako sapatos ba? Sige ram kag puro pasalig raman ka. Wa man kay buhat. Akong bagod. Ano man ron? Ano na, party na mo. Sige pasalig. Mga anak. In town, paminaw sa mo ba? Apiki pa kayo ko karon ba? Apiki pa kayo kay Wala, may labutan ng apiki ni mo pa. Kanino? Puro raman ka pasalig ingon ka nga pagka Christmas birthday palitan na tamog mga gamit. Nga karon wala man dai. Nakoy kwarta 100, giutang ni mo. Yun eh. mo gani no gipasaligan ta mo ala sa una pero wa man ko kabalukod nga akong trabaho rong gamay na lang kog agi. Ambot ni mo, oy. Ay pag ikaw nula nilayas, dili si mama. Mama, ino nilakaw. Kaya nga si mama, ihatag tanan. Ikaw, ambot. Tama ra po ilisan ka kay
Di man day kamukuan sa mong mga sustento day. Grabe naman po mo mga anak. Di na mo musabot sa kuha. Nga iyang manok eh, pirmi busog. Oh. Nindot pagpagkaon mahal pastaw. Dili ka palit sa mong gamit. So di ko. Ambot na lang yun Wala may bago pantalon, miskila may buslot ta mo chinilas. Gani. Nga hasang Usay dagana. buslot. Usay buslot. Buslot naman niya mo chinilas god. Usay nakabuslot anak. Anong nabuslot man ako nung nangabag ko Ano lang ipalit. na? Buslot na. Buslot to daghan kay buslot. Ambot ninyo Berto. Ambot ninyo Sabrina. Ambot ninyo. Ihatod na lang may kamama bi. Wa man kay Gani hinungdan. no. Way pulos. Man kay hinungdan Tara ng na. kamahan. Sagdi na siya. Klaro ng mga bataan eh. Anong, di man makasabot sa atong sitwasyon nga. Kabalo nga, piki kay ko karon kay gamay na kay kong sweldo sa kong gitrabahuan. Okay guys, for this video nga mong gi-video karon, no, para to sa mga anak nga magpakanaa bisag wala ang ikapalit ang ilang mga ginikanan. Gusto gyud nga magpapalit kay murag mangampa sa uban lang mga classmate nga naa nga mga bag-o na makita nga nindot nga mga gamit sa mga anak nga nakakita aning among video karon. Ayaw mo pag pangampa kung unsa ra ang naa sa inyong ginikanan, ayaw pugsa kay kaming mga ginikanan kung naa lang gyud may kwarta dili gyud may mabalibad labi na sa mga anak. Busa ka mga anak, ayaw mo pagpamugos sa inyong mga ginikanan nga bisag walay kwarta o walay ikabuga magpakanaa mo, no? Kay luoy kay inyong mga ginikanan og kana lang